Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Hey, dokasan ulang ba? Subong, December na? Baw. Tani, makakadto man si Miloy ko sa sininga Paskwa ba? Para makaupod ko man siya sa akon nga Christmas. Para nga hindi na ang December ko ay malungkot ba? Ay, Miloy ko. Pasko na, sinta ko. Bah, dosilyong manang nagakanta-kanta ho? Hanap, hanap kita. Grabing kanta ya. Pang Christmas, prong tingog ya, pang New Year. Oy, Ilyong, dali de blanar. Sayang, sinta, ang sinom. Sige, hagad na bala kanta, kay palukpan na kakaroon. Nano ka man imo basyang man? Pila na lang kaadlaw ho, Paskwada? Daw awayon mo pa kuya haw? Oto, din ang Paskwa ko, sa December 28 lang. Pamatyag ko ba siyang ang hando mo sa sininga Paskwa nga makaupod mo gid si Premiloy mong? Ay, balaan mo gid Elio. Kay gusto ko nga sa pag-abot sang Christmas, mahappy-happy kami nga duwa. Kay para sa pag-New Year, mapalupo kami ya. Ba? Sa may bahay, ang aming bati. Merry Christmas! Suro sa lapi. Ba? Ay, abaw ara naman ang duwa ho. Hoy, den ka mga duwa. Masinabad naman ka mo de. Lola Basyang, Lolo Ilyong. ang Paskwa na mo din. Nanamian gid ko balakon Christmas. Kay man, damo sa nagaregalo sa akon. Namian man ko kung Christmas kay man. Kadamo sang pagkaon. Nanamian man ko kung Christmas yo. Kabalo ka ko nga. Nga aman ba siyang? Ate, siyempre. May Pasko ako halin sa imo. Ba. Para sadya ang Christmas nyo la, lo. Mayo guro, kantahan namon kamo. Oo man, makanta kami sa inyo ah. Ba, tido mayo gad. Sige. Timing gina kay ari di subong sa ako ng gitara ni Toto Ryan Quezon ho. Gitarahan da kamo ah. Abi-abi sampol bilo. Oo man, sige bilo. Are, mamati kamo ha, are kay kutingon ko akong gitara. Grabe ang tunog sang gitara mo, Lolo Ilyong ba? Nga anong tunog siyang gitara ko haw? Liwaton ko ha? Daw ba eh. Ay, sus sa pangkuskos na yan ni Ilyong. Bawa ako bala pag gitara ha? Dala bilang gitara na. Oh, ara, ikaw be siyang? Ya, gitara ha be? Ara, pamati ka mo ha? Kasagad gali si imo lula no. Pero kung ako guro magitara, mas nami pagid pamatian. Ay tuod ka toy.
Mabatiya sila bala toy. Ari, dala ding gitara. Oh, hara. Pamatian mo lah ha. Asa gabi? Daw koreng lang ba? Grabe ba? Daw perde ko haw. Sige Binoy, ikaw be, pabatian sila sang gitara mo. Abe? Aranoy, pabatian sila bala. Ari ay. Kos-koson ko. O si Toy lang tingog, ba? Lolo Ilyong, Mas kubado. kamusta ka di? Ate, ari okay lang? Kabati ka na sang balita. Uy, ano nga balita na? May layi galing agin pasar nga dapat 50% sa mga playlist sa mga kanta Kanta sa diin. nga ginapatukar bala sa mga resort, hotel, kang mga restaurant, pati sa eroplano. Oo, Dapat kuno mga Pinoy. amo na gali mas kubado. Oo, dapat mga Pinoy songs naman para ma-promote kuno ang aton nga kultura. Kagang aton man nga mga musika di bala? Ate, amo man gani, no? Pero, kung amo gali mas kubado, Ano? dala na nadagali sa patukar ang butsikek. Oh, Butchikek? Ay, sobra ka naman imo, Lolo Ilyong. Ay, te, Pinoy songs man na. Si Yoyo sina nagkanta eh. Oo, no? Lolo Ilyong, Ano? may balita ko na bala sa gwa. Nga ano ko, no? Nga may nagapang dakop da kuno laway. Ate, panago na to. Oh, Kamusta ka na subong ya mas kubado? okay lang ko, Lolo Ilyong. Bisan ginasakitan ang akong tagipusoon. Ba? Kung tani, ginpabilib mo si Rose, ginkantahan mo siya. Kagano naman ang kantahon ko sa iya. Ang pangharana eh. Sa nagligat, nagkanta ko na to sila balay. Hote, Upod kami sa amigo ko kay siyang magitara bala. si Enrique? Oo, Hote, anong natabo? pag-abot namon to sa portahan sing ila balay. Hana na ko tani magkanta. Ginitihan ko sang manok sa agtang. Ba? Ay, nga ginitihan ka siyang manok sa agtanghaw. Ambot sa manok Way ko man siya mapamangkot. Ba? Ikaw, Blay, mas kubado? Mga lain-lain gidyaday ng imo. Ah, Ote, anong natabo dayon? ate, pag-iti sa akon sa manok sa agtang, nagkanta ko eh. Anong ginkanta mo? Siling ko, I be loving you. Iti mani. Ba. Bo, ginutuyo-tuyan mo gid kuya kadlaw, Lolo Ilyong. Ay, te, siyempre, siya kadamo siyang kantahon mo, amo gito. Ote, anong natabo? Ate, nagambal si Rosa ako ni. Ngano ko no? Hoy, mas kubado, hindi ka pa magpuli. Basyahan ta kay ninit. Ba? Ayo kayari ka na. Nay. Oh, mano ka? Ginagutom ko, Nay. O, ti, pagkaon to. Anong sudan ta da gwapa ko nga nanay? Lantawa lang da sa sulod sang repta. Ay, si nanay bala. Nay, wala man ta ref. Ati na, kway ta sudan eh. Hindi ta kaya mabatas, anak. Ara o may pinaksyon ang isda, pagkaon da. Ati uunay, abi, tilawan ko. Nay, ano? Ikaw nagluto sini? Ikaw nagluto sini, Nay? Oo eh, ngahaw. Tinga ka namit, haw.
Okay. Oh, Noy, mano ka? Nay, ano dang sudan ta, Nay? Ah? Oh, ara sa ibabaw sang lamisa, natakluban. Pili lang da. Ate, oo, Nay, ah. Kala, Nay, isa laman ni kabilog nga uga. Siling mo, mapili tako. Ay, mapili ka gani, makaon ka o kung hindi. Bawa, makaunon mo lang ko uga, Nay. Ay, Noy, ang iban gani ba lang nga bata, wala ka lanunon. Pasalamatan mo gani kay may uga ka da. Hindi mo giguguro palangga ay. Palangga ta ka. Gusto mo lain nga sudan haw? Oo, Nay eh. Lain ang balang sudan ay. O Aryo, may asin pa de. Lolo Ilyong, do kagina ko pa ikaw nakita diri nga nagapaluyahaw. Ano natabo si mo, lo? Ay, Catherine, mas kubado. Ano abi kay nagasakit ang akon likod. Tapos do permi lang nagapalamanol ang akon kamot kag tiil. Ay, sos may solusyon na, lo. Humatod, lo. Maibiyahan ta na, Ay, sa katigulangon kung naginiguro. Gusto mo, lo, ma-relax? Oo man, gusto mo mangin matawhay ang imo pamatyagan? Paano? Amo ni lo, ho. Ipamasahe bala. Ipamassage? Oo. Sa diin? Sa mga blind massage, lo eh. Amo ni ho, kung stress ka permi sa trabaho, kadamo sa imong ginapaminsar, may insomnia ka, hindi ka katulog, nagalingin ang ulo, nagapalanakit ang kamot kag tiil, nagasakit ang likod, nagaalay ang balikawang. Ang imo na dapat himuon, lo, ipamasahe na. Uy, sa diin ko pwede makapamassage? Diri, lo, sa Syra, blind massage. Shaira blind massage? Oo, lo. Ara lang sila nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Pagpanaog mo da sa dalom, lo, pamangkot ka lang da sa aton mga gwapa nga mga sales lady sa salpunan. Kay sigurado gid nga itudlo nila sa imo ang Syra blind massage. Hindi gani, lo. Pag-abot mo da sa dalom, makita mo da ang Cebuana. Ano? Lantaw ka lang sa wala, kay ara na da sila, ang inyong masahista. Kung hindi mo matultulan, lo, pamangkot lang Ay, ako gani, lo, mapamasahe man. Ako gani mapamassage man. Ay, ano pang ginahulata? Mapamasahe ta, ilibre nyo ko. Para makarelax kag mangin matawhay ang pamatyagan, magpamasahe na diri sa Syra Blind Massage. Hands for Health.